days ibibigay sa complainants to submit their reply to the answer to the complaint. And then may another 5 days si Ombudsman Gutierrez to submit her rejoinder to the reply. So yan ang proseso. And then when all the pleadings are there, basahon ka na sa mga congressman, i-deliberate ka na sa mga congressman dito sa Committee on Justice, then we determine sufficiency on grounds. In other words, katong mga gisulti ba dito sa complaint is really grounds to impeach. Okay? Or, kung mas niuyon ba mi sa answer ni Ombudsman Gutierrez dito sa mga defenses niya na dili na mao, sayup na, mali yan, hindi yan totoo, ganyan, ganyan, etc., etc., mao na mga answers niya sa complaint. So, that is stage 2. If it is determined that there is sufficiency in grounds, mag-submit na ng committee report ang Committee on Justice, which will be deliberated now in plenary, dito sa session hall. Now, dito sa session hall, i-submit na dito for Congress now to determine whether we should now submit the articles of impeachment. Diha sa stage 3, actually, ang kinihanlan lang na mag-endorse sa articles of impeachment, na mag-approve sa articles of impeachment is 90 congressmen. Which is one-third of the, one-third lang of the House. This is the only instance na minority wins. Diba? One-third is less than 50% eh. So, this is the only instance under the rules of the House, under the law, where the minority wins. Now, you don't need 50% or 50% plus one. All you need is one-third. Pag may one-third dyan na magsabi na i-impeach natin si Ombudsman Gutierrez, akyat na yan sa Senado for the impeachment trial. Sama sa nakita nato sa unang kanhing presidente Joseph Ercefa Estrada. So this will be something that we will have to observe, something we'll have to watch out for in impeachment kay Ombudsman Gutierrez. Sa imong personal nga baruganan na kalabot sa kasong impeachment batok ang Ombudsman Gutierrez sa Congressman Carlo, masulti ba nimong dunay I've yet to read katong mga pleadings, no? Kay wala pa man mag-submit si Ombudsman Gutierrez sa iyang answer to the complaints. Although I've scanned through the complaints and I want to see kung unsay mga answers ni Ombudsman Gutierrez dito sa complaints. And then we decide, no? Hindi naman pwede na mag-speculate tayo kung anong gawin natin, di ba? I mean, we cannot offer that if we have no basis. I have to look at the defenses first before I can make a sound judgment. Okay. Mag-break ko sa kita, Zaldi. Ayaw ka maghawa. Mabalik ang kalambuan dalatanan human lamang sa pipila ka tayo. Kalambuan dalatanan. Maying adlaw. Anya na pud ang programa alang kaninyo ang tatakay. Padayon ang paghatod natog kahayag sa mga komunidad. Mahuman ang 18 katuig. Sa unang higayon, makabaton ragyod ang mga lumulupyo dinhi sa Riverview Bakaka ug tarong nga koneksyon sa elektrisidad. Pinaagi ni ining atong offline kahayag program kauban ang Davao Light and Power Company. Sa 60 ka panimalay ang nataura na ug tagsa-tagsang kwentador. Gusto jud kay way kurente kay ang mga bata o agi dia sa dalan ngit-ngit dili safety. Pasalamat jud sa iya. Na niabot siya, nag-ani siya sa among lugar, unya gituman yun niya na matugaan mi diri, mabutan mi poste. Laing problema na sab sa barangay ang atong nasolusyonan. Ug basta na kinihanlan, ato gayod tabangan. Magpadayon ang among pag-alagad kaninyo. Kini ang inyong higala, Congressman Carlo Negrales para sa Tatak News. Kalambuan dalatanan. Ania na po kita sa itong programa, ang Kalambuan dalatanan.
Baliktas atong mga pangutana, kalambigit na po kini sa kahimtang sa protesta ni atong miaging piniliaing lokal diri sa atong dakbayan. Congressman Carlo, daghan ang interesado sa balita nga nahimong mando no sa Comelec Manila nga i-recount ang mga boto sa pagkamayor ni atong piniliaing Milabayng Mayo no. Alang sa kasayuran sa atong mga sumusunod sa nining atong programa, Congressman Carlo, maisgutan ba nimo kanamo ang proseso kalabot sa giingong recount nga nahitabo sa Comelec? Yes, right now, na-order gikan sa Comelec na ihatod or i-transport ang mga balota, apil ang mga ballot boxes dito sa Kamaynilaan. Kay para dawato na sa Comelec Manila ang katong mga ballot boxes at ang mga balota na gigamit for the last May elections para makasugod na sa recount. Now, karon because of that order at nagsugod na mi sa pagsulodan ng mga balota, mga ballot boxes dito sa usa ka forwarding company. Yeah, only to find out na naghatag daw po og bagong order ang Comelec na uy, ayaw usa. Mm-hmm. Ayaw usa ipadala tungod kay wala daw sila warehouse sa Manila. So, diri medyo natingala mi. Nga nung na ay primerong order to ship nga amugasto ang protestant which is si Boy Nograles na sariling kwarta niya ang gamiton para igasto niya kay para ipadala na dito sa Manila and only to be told again after a few days na ay ayaw lang sa kay wala pa tayo warehouse. So right now our legal team is trying to get to the bottom of this. We want to be clarified kung unsa gyud ang unsay sabay sakto ani sa batay warehouse unsa ba. And then I also read nabasa na ako sa mga pamantalan diri na doon na dayg ipagawas na balita na dili daw dawaton usa tungod kay ang dunay first jurisdiction is ang House of Representatives Electoral Tribunal or ang HREP kay naa day protesta dito sa second district sa Davao City. So, dili pa daw kuno makaihap og makarecount dito sa mayoral protest tungod kay unahon daw ang dito sa congressional sa second district. Pero mao ni ang balita ra. Ang HREP, House of Representatives, wala pa man mo organize. So kinsa ang nagsulti or naghatag og order na ang HREP usa ang ang unahon na wala pa man ganin na fully organized ang House of Representatives Electoral Tribunal. So, ito na yung mga questionable yung mga nahitabo diri. Sinay magic hero. No, na yung magic na po na hindi na tumasabda. Yeah, nabala ka po ng katawahan ni Congressman Carlo Nograles. Kay basin niya, mahuman na lang ang tulog at ikatuig. Anya, sa terminus mayor, di pa mahuman sa kumilig ang paghihap sa mga boto. Basin, makawang lang. Og di na gitun niya may bawaan pa ang resulta sa ihap kung sa imong kasulti kada kung mahitabo ka na dai dunay mga nag maniubra ni ana and surely dili mi ang nagamaniubra kay gusto namo nga padali gyud og ato lang ipon og balik ka na kay para may bawa na natong tanan apilang protestant apilang protestia apilang tanang katawhan sa siyudad sa Davao kung sa gitinuod na resulta kung dunay mo babag dunay mag-delay ni ana, dili kami. Kay kami mangani ang medyo excited na paspasan kini. Murag kami ang nagapaningkamot karon na unahon na nato ni, paspasan na nato ni, kay para mahuman na. Pero dunay mga uban diha na murag habot ang mga obstacles. So if there's any delay, it will not be coming from us because we want to speed this up. Kung dunay nag-delay, basig dito na sa pika. Doon po yung laing balita, may kalabutan gapon sa recount. Congressman Carlo, ay lain kundili ang mamahimong supakyo niya sa laing pang recount nga paghimo na rin maihap ang mga boto gikan rin sa siyudad sa Davao. Nga itong mga nagpapiling iniisip kongresista, matod lagi sa kongreso, ang House of Representatives, Electoral Tribunal kuno ang adunay katungod nga maihap sa mga boto. Tinuod ka na. The principle of it is tinuod ka na. The House of Representatives, Electoral Tribunal should have first crack. Pero ang pangutana diri, Wala pa ma-organize ang House of Representatives, Electoral Tribunal. Dili pa siya fully composed tungod kay doon na pa yung mga membro diha na wala pa na-appoint tungod kay na yung mga questions because some of the
katong gusto i-appoint sa House of sa HREP is doon na po yung mga pending kaso. Doon na po yung nag-file of protest against them. So it's questionable whether or not they should be members of the HREP na doon na may mga pending protest cases. So syempre, kung member ka sa HREP, yun na i-protesta batok sa muha, di, of course, bias ka para sa si imong kaugalingon. Apil lang mga kaubanan ni mo diya sa HREP. So there are pending questions, which is why it has not yet been fully organized, which is why it's highly questionable kung asagikan kining balita na unahon daw ang sa HREP. Naniya naman ang COMELEC. Naano may order ang COMELEC? Okay, murag ilom kayo si kanhing House Speaker Boy Nograles, kabahin ining protesta na nahitabo kung Congressman Carlo, no? Doon na ba yung mga nagpaloyang rason na nung hilom si Speaker Carlo? Ana gina siya. Mauna iyang kinaiyahan. Na when there are mga legal na mga lakaw diya, he'd rather work silently. And anyway, there's nothing much that you can do except to ensure that the case proceeds. Susama ani. Na'y mga developments sa case. And dunay order sa COMELEC that, okay, you ship the ballots, you ship the ballot boxes on your own account, ikaw mag-gasto ni Ana, ikaw mag-bayad ni ini, ikaw maghanap ng forwarding company, ikaw etc. etc. So, iyang ginabuhan. Pero dili siya mo istorya o dili siya mo comment because it's sub judice. Diba? It's under the... Murag protesta ka na eh. There's a legal process to that. And as a lawyer, you know that you're not supposed to talk about cases in public. Especially something as sensitive as this. Okay. Kumanining mga natagamtamang protesta, no? Isip bunga sa miaging automated elections. Unsa kaha ang mamahimong kaugmaon sa automated elections sa atong nasod, Congressman Carlo? Mao nang gusto namo nga magpadayon na kining atong protesta. Kay para makita nato asa ang mga loopholes dire. Kay nakita naman nato tong the last after the May elections na ay himo na committee hearing on automated elections, di ba? Under kay Congressman Locsin. Nakita nato ang mga loopholes, nakita nato mga gray areas, nakita nato ang mga kakulangan sa balaod. Kita nato kung unsa sa mga provisions sa balaod ang wala gisunod sa COMELEC ug sa uban pa mga agencies, departments, and katong mga private individuals. Smartmatic appeal na diha. So karon gusto na pud nato makita asa ang mga loopholes pag-abot sa protesta. For instance, ani, nakabalita ta na dito sa Manila nga nagprotesta si Achen sa Batok kang Lim. Nakita nato ang balita o nabasa nato ang balita na nagreklamo sa Atienza tungod kay nabasa daw most of the ballots of Manila are wet. Meaning say, nabasa sa ulan o nabuhusan ng tubig o na nagka-disgrasya, whatever, basta they got wet. Basang-basa siya. Now, kung ang papel mabasa, mag-warp yan, ang mga print, masira, maguba ang print, ang shading, maguba. Pangutana, kung saan na ito pag-recount ani karon? Nabasa ning basa naman ni tanan bisan mutuyo pa na siya patuyoon pa nato ning basa na-doubt na. Now ang among naibawan sa protesta sa automated election atong ipaihap og balik ang mga balota dito sa counting machine. So in other words, mao ni ang mga balota isulod natong balik sa counting machine as soon as you determine na authentic kini nga mga balota. Ang pangutana din karon ay atensya. Oh, karon daot naman yung mga balota. Unsa na ito pag-ihap ng balik? Unsa na natin yung nag-fade naman yung mga shader eh. Pangutanan na ako, katong nahitabo ba dito sa Manila? Mahitabo po dire sa Davao City? Basin doon ay muhilang ba, yan, mabasa agad. Oh, di ba? Or ka-diferensya ang fire extinguisher na ay nagtulo. Tungod kay kusog kayong ulan dito sa atop, dito sa Budiga. Na yung mga disgrasya mahitabo ng hinana ba? Na morag isulti nimo na fortuitous event or act of God, nga dili man na act of God, na act sa tao man ang ibuhat. Yan na. So that's a question, nga anong ginadelay nila ang pag-transport sa mga balota dito sa Manila? Na ba'y milagrong may tabo dire? Nanabaw? Susama sa may tabo dito sa Manila? I hope not. So that's one loophole sa protesta. What do we do now if the ballots have been damaged? Okay. No, akong kahadlukan din ba pag-ship dito sa Manila, masing hinuunay
mag-sink ang ship na ay mahitaw niya sa barko punta Simba ko lang. Dito. Okay lang, uhilak, ugluha. Okay, di kayo pero basing ang barko ba? Maunlod. Maunlod ang barko. Eskutan ng eleksyon, Congressman Carlo, hapit ang eleksyon.